Sayo ko ato menteriya ron kay maninda ko kandila. Pizza dos ko ron. Siyaro. Huwag mo palit ako kandila. Kini may gwapo ron kanong sa akong negosyo. Kaya mahurot na palitan ko ng tulog ka packing. Maninda na sa Japon ko. Tibok adlaw ron. Siyaro di ko kalin ako sa kamilyon. Kini may gwapo negosyo. Tumpa kayo sa mga okasyon. Sayo ko menteriya. Sir, pwede manindag kandila, sir? Manindag, sir? Hindi na kandila niya pa mga... Okay na, sir? Mga mga utang, may mga utang. Salamat, sir. Salamat kayo, sir. Dapat po siya. Gilid. Unan sa putasan. Ako man tayo una ito. Ang ganda mo kung una. Ikaw ba? Ako na rin nakauna na. Ma'am, kandila, ma'am. Kandila. Hoy! Hindi mo kanila. Linda na malaga ng kanila. Dahil! May kandila ka! Muna oy! Ha? Muna mo yan. Ano rin ka pa nagpunta? Muna. Kato si kumparin mo tutugtog sa wala ba? Wala ba? Tanga-tanga na ko. Salamat ha! Salamat ko. Salamat kayo. Ganam din lindag dila rin. Nagkot ron. Saktor gini palit kandila. Kanya ang ako palitan. Ako din ipasayaw kay ako sa una naninda ko may magikom sayaw. Dato sa nanay. Nah, tutong-tugsok. Kini. Ako ato berhenti. Ayo palit lain kay ari na ko palit kay sa magayo ay kaila ko tagod. Palit ko kay kaila ta. Kini pakyaon ko ni tanan. Ha? Pakyaon ko ni tanan imong kandila. Pakyaw na mo tanan. Salamat kayo. Kay nganlan ko, ikaw mo ako ang pagatuton ana. Unya isayaw. Anong isayaw man nimo nga dili man pista? Talag man ang atong giisgot atong kuanan ani to. Magbuot ka nga ako may palit kas wigi kong palit. Unsam taong koy. Ang kanang pala pasayaw adto na sa pista dili na karon kalag-kalag ron. Og dili ka di kong palit. Okay, bibi bala mo. Dira bayad o. Unya isayaw ha. Bakit ako kay og di ka sayaw. Bawiyon ko na ako ang bayad Ita sa nimo. Yung samba nga imo manuong ipasayaw sa doy. Magbuot magasa mo palit. Ang importante nga ni palit ko, mga kung gusto mo ito mana. Dadani nga to iyalan ito sa ibutang na nimo dito yung dauban. Di magsilbi na. Mao may akong gusto kay ikaw man mo nang ninda na. Sayaw mo. Bakit ako kung saan mo pagsayaw kaya magkauyon ko. Ita. Kayonon ko na. Ita sa nimo ay pugos sayaw ni noon. Sige. Bisa mingan. Ang kursyo. Aloy na ginuho. Kasi kung kugalyak, ito blagot naman ko nimo. Blagot kay masayang sige katawa na yung siniyawan mo. Natural kay ang imo ang sinayawan mo na nagtapiling hingo. Kung tawag dumugat. Bako ni kanila ni mo. Sige. Dayon. Kanila boss. Aw imo naman. Baligya na nani mo rin ako imo pagyayakan mo lain. Pa yan. Kaloy mo Ginoo ang kalagan ni ang kaning. Paita sa bisig katawa. Tiasa ni mo ay butugan mo na mo boss. Kaya kuha man ang gibayaran. Kana mo nindot kay ako man ang punan. Basta napapagkuha pa dito og napidagan kay may kay kamdag sayaw. Sige po sige. Paling. Balik na sayawan. Asa ay gusto mo dai mo sayaw dai? Ang gusto na ko nga sayaw. Kanang normal ba? Kanang normal. Dili kay kiat-kiat. Ayaw abnormal. Sige. Kana. Budot. Budot. Kana. No. Ay.